Kabantay ba ka na mas dali dulan ng ubang tao kesa sa parente? Usahay, mas maka-feel ta og support, kasaligan, ug pagsalig gikan sa uban nga tao kaysa pamilya. Ang relasyon sa parente ug uban nga tao, magkalahi depende sa kahimtang. Ang parente labi na ang immediate family, kasagara na nay natural nga bond ug obligasyon tungod sa dugo ug pagkapamilya. Apan, dili tanan parente na ay healthy nga relasyon ug dili pod tanan pamilya supportive o close. Sa pikas bahin, ang uban nga tao, sama sa mga higala o kauban sa trabaho, makahatag og suporta nga walay involve nga family dynamics. Ang relasyon nila mahimong mas mubo ug walay obligasyon, pero mahimo sab nga mas transparent ug open. Sa tinuod, depende kini sa unsa nga klase nga relasyon ang buhaton ug i-maintain sa matag usa, parente man o dili. Kung giganahan ka sa mga inani na videos, please follow and share. Jeff Setneoff aron ma-update ka sa mga bagong stories.